Hi guys. Guys, natay basahon nga verse guys. Nindot kayo. There is Matthew 16 verse 26. Kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan ug mapildi kaniya ang iyang kalag, kung unsa ba ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Amen. Mauna guys nga dili nato ibaylo unsaon taman ang kung makuha nato ang tanan butang diri sa kalibutan, makabot nato sa atong pagkugi guys. Ang dili daotan guys nga magkugi ka guys ug maayo guys para makuha ang tanan. Pero kung malayo ka sa Dios ug ang imong kalag mapunta po mabaylo padung sa impierno guys, dili na maadto sa gingharian sa Dios, mawala guys. Dili na lang ta mga ambisyon nga makuha nato ang tanang butang diri sa kalibutan guys. Ang importante ang atong kaluwasan. Ug maora to guys. God bless.